Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mga igsoon, maginosol kita karon sa mga sala. Aron maandam kita ara sa pagsaolo ni Santos nga Misa ning Huwebes ikatluag duha nga semana sa kasamtangang tuig. Isugid ko ang akong kasalanan sa walang paglimot. Isugilon ko sayod ka man nga kining lahaot misalig lahamang sa kaayo mo kaloyan mo na o Ginoo wagdangan ang akong kasalanan o ang kaluwasan nga akong ipaabot ibagana mo. Kaloyaw na kita ha Diyos nga makagagaw patanan, pasilon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Diyos nga kamahanan o manuluyon, manalipdi kami sa tanang katalagman. Patay kami kagawasan sa Espiritu o kayuhan sa kalag-ulawas. Aron makatuman kami sa imong ipabuhat kanamo dinhi sa yuta. Kini among ipangayo, pinaagi sa among Ginasukis sa imong anak. Gabuyog hari bang kanimo diya sa kahiusa sa Espiritu Santo. Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon sa kaalam ni Solomon. Ang kaalam nga mao'y nagpurma sa tanan nga ania sa kalibutan, mauman ang akong magtutudlo. Ang espiritu sa kaalam masinabtanon ug balaan. Usara siya sa kinayahan, apan nagapadayag siya sa iyang kaugalingon sa daghan nga mga paagi. Dili kini siya binuhat sa bisan unsang butang nga material ug nanggalihok kini nga may kagawasan. Kini matinaw, malimpyo ug masaligon ug dili kini kapasipadan. Mahigugmaon kini sa maayo. Mahait kini ug dili mabuntog. Maluluyon ug higala sa mga tao. Kasaligan kini ug dili kaduha-duhaan ug walay kabalaka. Aduna kini gahom sa tanang mga butang ug nakakita sa tanan. Midulot kini sa tanang espiritu nga masinabuton ug putli bisan unsa kadelikado ang iyang kahimtang. Ang kaalam naglihok na mas masayon kaysan paglihok niini. Putli siya kaayo ug mulagba siya sa tanang mga butang. Siya mao'y usa ka gininhawa sa gahom sa Dios, usa ka tubod nga putli ug masanag sa himaya nga gikan sa labing makagagahom. Walay bisan unsa nga may buling nga makayuhot sa pagsulod ngadto sa kaalam. Hulagway siya sa kahayag nga walay kinutuban. Usa ka hingpit nga salamin
sa kalihukan ug kaayo sa Dios. Bisan kon ang kaalam magabuhat nga siya rang usa, makabuhat siya bisan unsa, maghimo siya sa tanan nga bag-o, bisan kun siya mismo dili mag-usab-usab. Gikan sa tanang kaliwatan, magasunod siya sa mga kalag sa balaan nga mga tao ug naghimo kanila nga mga higala ug propeta sa Dios. Wala nay mas gihigugma sa Dios kaysa mga tao nga suod sa kaalam. Ang kaalam mas matahom pa kaysa adlaw ug sa tanang mga kabituonan. Mas maayo siya kaysa kahayag mismo. Tungod kay ang gabii magsunod man kanunay sa adlaw, apan ang dautan dili gayud makabuntog sa kaalam. Ang iyang dakong gahom nag-abot ngadto sa tanang bahin sa kalibutan ug nagpahimutan siya sa tanan diha sa mapuslanon nga kahusay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang imong pulong malungtaron sa kahangturan, Ginoo. Ang imong pulong malungtaron sa kahangturan, Ginoo. Ang imong pulong o Ginoo malungtaron sa kahangturan, malig-on sama sa kalangitan. Ang imong pulong malungtaron sa kahangturan, Ginoo. Latas sa tanang kaliwatan, nagalungtad ang imong kamatuoran. Gitukod mo ang kalibutan, ug nagabarog kini nga malig-on. Ang imong pulong malungtaron sa kahangturan, Ginoo. Sumala sa imong mga gimbutan, nagabarog sila nga malig-on. Ang tanang nga butang nagaalagad kanimo. Ang imong pulong malungtaron sa kahangturan, Ginoo. Ang pagdaig sa imong pulong nagahatag og kahayag, nagahatag og kasayuran sa tawo nga yanon. Ang imong pulong malungtaron sa kahangturan, Ginoo. Padanaga ang imong naong nganhi sa imong sulugoon, ug tudloi ako sa imong kasuguan. Ang imong pulong malungtaron sa kahangturan, Ginoo.
Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Ang pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. May mga Parisiyo nga nangutana kang Hesus kung kanusa maghari ang Dios. Pitubag siya. Ang pagada sa Diyos dili butang nga inyong makita. Walay makaingon ani ara o ato ara. Ay ang pagada sa Diyos ana hasulod ninyo. Namiingon siya sa mga tinunan. Mabot ang panahon nga mangandoy kamo pagtanaw sa usa sa mga adlaw sa anak sa tao. Abali kayo kamo makakita niini. Adunay daghan nga maingon tuwa dito o di adire. Panayaw kamo pag-adto aron pagsusinin. Ingon nga ang kilat, makilab tadla sa kalangitan. Gikan sa usa ka bahin niini. Nga sa pikas nga bahin, mausab unya ang pag-abot sa anak sa tao. Panuna hatanan, kinahanglan mag-anto siya pag-ayo, unya isalikway siya sa mga tao na nagpuyo nining panahona karon. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Ang Ginoo na nagna sa iyang umaabot at kasakit o kamatayon. Kaniadto pa ni. Natuman gayon. Apa na pag-abot, pagbalik sa Ginoo, wala bisang kisang nasayon. Daghan na mapanagna. Nga muni, tuiga, muni bulana, muni, wagi natuman, pulos panaghap. Wag yun. Nga no? Kay walay nasayon aros mo balik ang Diyos. Siya lamang nahibalo ano sa siyang balik pag-usap. Dili aron pagluwas kung dili pahukom na. Kinsa na maunungon o nagluib kaniya. Kinsa tuman siya sugo o ang wala magtuman sa sugo nagbasinupakon. Muna may soon, pulos na panaghap at madungog. May makailisang apan dunay mga timaan. May pakita sa Diyos, mga katalagman, kamatay, gubat, mga dagkong mga pangitabo. Makailisang naginahinay na ni o pagkatuman, ubay-ubay na ang higayon nga ang Diyos na painulom ka na ito pagbago pag-usab sa atong kinabuhi. Balik sa Diyos, pag-inulsol, padaghan karong panahona, wala na hinulsol, wala na pabalik sa Ginoo, nagpatuya na sa tawanong pangandoy, kahinam o kaibog, muna hinungdan. Nabinagyon ang pagpanamastamas sa angay hanay sa kalikupan, nagipanamas-tamasan sa ngalan sa kuswagan, sa ngalan sa ekonomikan o kalambuan kunuhay, ubin ang paghilabot, pangahas sa tao, pag-usap sa DNA sa tao. Ubin, paghimbog mga kunuhay, makapangangha na panghitabo o diskubrihan sa mga scientists o mga genetics engineering, pag-usap sa DNA sa tao o sa padiha. Pangkatanan, pakyas, walay pa. Walay kalampusan. Yan tao, doon na limitasyon. Dili sa Ginoo, di sa Diyos. Bisan tuod siya gibuhat o gubos lamang gamay sa Diyos o sa mga angheles. Ang papatuloy sa tao sa iyong hulingon ng murang Diyos muna hinundan na kita nahiyagong daghang katalagman ning panahon na karon. Ang papaytaso sa tao o hinundan na dahang mga katalagman karon. Tanon pa sa Diyos. Kamao pa mahinulso siya mga sala. Magtarong, magkinabuhi balaan,
Wa unta katalagman ni atong kalibutan karon. Muna hitabo. Kantaw kung makibuwag na sa Ginoo, mapakasala na. Wala nay tumong ang iyang kinabuhi. Puros lang pagtagbaw sa lawas nung kailibgon o kahinam. Amen. Manindog pareho. Mag-ampo kita uban sa tumang pagsalig sa Ginoo sa kinabuhi na nagpaabot na nato sa kinatumiyang dalan sa atong pagpuyo nining kalibutana. Moingon kita, Amahan, moabot ka namo ang imong gingharian. Amahan, moabot ka namo ang imong gingharian. Nga ang simbahan, kanunay mo andam sa katawhan sa pagsugat kang Kristo sa iyang pagbalik. Magampo kita. Amahan, moabot ka namo ang imong gingharian. Nga pinaagi sa ilang paghago alang sa hustisya o sa kalinaw, ang mga Kristiyanos magiusa sa tanang tao, diya sa pagtuo o sa paglaom, o mag-andam kanila alang sa katapusang pag-abot ni Kristo. Magampo kita. Amahan, moabot ka namo ang imong gingharian. Nga ang mga trahedya nga nagmugna sa kinaiyahan o sa tawhanong kabangis, dili unta makapalingla kanato ni makapaluya sa atong pagtuo. Magampo kita. Amahan, maabot ka namo ang imong gingharian. Nga ang mga masakiton, mudawat kang Hesus diha sa ilang kasing-kasing ug mangita sa iyang presensya, taliwala sa ilang mga pagsulay. Magampo kita. Amahan, maabot ka namo ang imong gingharian. Nga imong tang isipon nga takos ug mapuslanon, alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Amahan, moabot ka namo ang imong gingharian. Nga sila nga namatay, mahimong gawas nun, gikan sa mga kasamok, ni ining kalibutan na o makatagamtam sa walay katapusang kalinaw dito sa langit nung gingharian. Magampo kita. amahan, maabot ka namo ang imong gingharian. Langit ug amahan, kanunay ikaw aduol ka namo. Mas labaw kag nasayod kay kanamo sa among mga paginahanglan. Tabay kami aron kanunay kaming makatagamtam sa imong presensya karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Mga ison, pag-aampo kamo arong kini nga sakripisyo, dawatan ng taha Dios ang amahan makagagahom sa nga tanan. Dawat ron ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan. Galang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios, nga manuloyon, itugot. May kahala namo ang usa ka putli nga sakripisyo aron magpasaylo ang among mga sala. Pangaman San Martin de Porres. Kini among gipangapi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw inyo makasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Hangay ug matara. Santos nga amahan niyo tunhay makagaw mga tanan. Angay matarong kayo na pasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Kaya mo kaming itugutan karon adlaw papasadungo sa imong syudad nga balaan. Kaya ikaw gipasidong gani sa katibas sa mga santos o diya sa imong pagganti sila mga panungdan. Igantihan nimo ang imong mga hatag, imong kaming gihatagan o paniinan diya silang kinabuhi. Abiyan diya silang papahiguban kanamo o panabang diya silang mga pangamuyo. Tapos kami maligo sa daghang kayang mga saksi sa lumba sa kinabuhi. Managan kami marogo ng pagabot namo ubang nila di malay ka purpurong sa himaya. Ina ni Kristo ang ginubos sa uban sa mga anghel, mga arkanghel. Hindi na maisip na puno sa mga santos. Nag-aawit kami sa pagdaig diya sa walibot na pag-awit. Santo, Santo,
Ngayon ikaw, ang ginawang tumuras na ng kasantos. Ipadala mo ang Espiritu ang pagsantos ni mga gasa para mahimo kanihalang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo sa pagpasakit sa iyang kulingon ni kuwasang pan. Pasalamat kang ipiga sa mihata ningat sa mga tinunan ug ingon dawata kini nimo tanan ug kanda kay kini mga kung lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon bukas kalis sa pasalamat at pag-usap. Niya taningat ko sa mga tinunan ug niingon dawata kini Panginoon ka mga tanan gikani ini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bago tunay kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyong alahatan ng mga tao aron ang mga salamat pasaylo. Buhata kini aron paghandom kanan. Kini ang misteryo sa pagtuo. Inaagis sa puso pagkabanaw mo, na amo na karoon ang kagawasan. Ikaw ang nagtubos sa kalibutan, ikaw nagtubos sa kalibutan. Aron paghandong sa kamataan pagkabanaw ni si Kristo nagahala kami kaniyo ang mga ningpahan sa kinabuhi o kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo to kay mo kami giisip nga angayan nga mga tubang ug moalaga. Himo kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo magkahiusa diya sa Espiritu Santo. Ino may ginawa si Simbahan Tibok Kalibutan. Imuha nga mahingpit kami diya sa gugma o ba ni Leo XIV among Santo Papa, Alberto among Arsobispo, yung magkaabang obispo sa tanang mga pari. Ano yung mga anak, kaya mong kitawagan na kanami ka ng kinabuyan. Sa buhay niya na matay ni Kristo, banaw ta sila o bahan kanila, silang tanan sa pasutong sa kahayas simunaw. Kauloy kami tanan, di binakapin na espesyal intention na paanong daning Santos Misa karon. Yung mga kami ngayon, mga kaamis kinabuhin tunay, o ba ni Maria ginahang ulah Diyos, o sa Jose ang bana, o sa apostolis, sa Mata, Balisan Martin de Porres, tanang mga santos, o mga santas, ang nakatuman sa mga kabuto na taas sa katayigan. Baka nila kami kunday ko, nagamay ko himayaon, pinan ni Kristo, imong anay. Binay kaniya, baka na diha kaniya, gihatagan na kaniya makagawang amahan, Diyos kayo sa Espiritu Santo, tanang lungo himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Pero mag-aampag kita nga ito sa mga ito, nga witon mga pulong, tulog ka na ito sa atong manunubo. Amahan na mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon kami luwason sa tanang dautan, patagi kami sa kalinaw na ining panahon na tinabakan sa imong kaluoy. Mahalikay, kay may na sa lagmelis na nagkasamo. Sa tanang paawat kami ng malaong sa balit ni Kristo mananubo.
Ginoong Kristo na ingon ka si mga apostoles, yung kalina ibiling ko kaniyo, nga ang kalina wihata ko kaniyo. Iyo tanang nga mga sala, kunin ang pasala sa imong simbahan, sibo sa imong kabubuton. Atawagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw ang abayugari hangtod sa kahangkuran. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo ko na manaak kaninyo. Manausap kanimo. Pagitan timan sa atong panag-inigso. Cordero sa Diyos na naghamak sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka, kalamo. Cordero sa Diyos na naghamak sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka, kalamo. Cordero sa Diyos nga naghamak sa mga kasalanan sa kalibutan. Hatagi kami sa Kini mga kudiro ha Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, mula na kadapit alang sa bangkiti sa Ginoo. Ginoo diya pa ay makalawat kanimo, wani hamunong lamang mga maayo. Akto sa espiritual na komunyon. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihig-usa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Mag-ampo kita. O Ginoo, naghatay ka kanamo sulo ning Eucharistia ug bag-ong kalauman. Himua kang imong mahigmaong gahom magpadayon sa makaluwas nga buhat sa pagtubos kanamo. Madala ka ng mga anak sa kalipay sa imong sakra pangaman ni San Martin de Porres. Kini among gipangap ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Manalay kaninyo ang Dios, magagawa mo tanan ng Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Ikahalad na umisa at aninyong kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.